guys, what's up? Naata karon sa barko mga kaupaw no, padung di pulog. So karon nagpahimutan muna sa mga gamit. Medalyon ang among gisakyan. Nami sa tourist guys no. Mao ni. Okay. Nawat lang yung taon nga, maayo lang ang pagbiyahe, safe lang ang pagbiyahe uban sa muang mahal sa kinabuhi. So guys, tanga-tangi guys no, ang pagpadung namo sa Zamboanga, Sibugay, Ipil. Yahay! So ato na sa dito guys. Sa kapanahonan sa pandemic, medyo na-trap man ta sa balay. So karon mo inhale una ta sa Zamboanga, Ipil no. Dato na ta dito mo kuanta dito mga labas nga isda, mga labas nga seafoods. Palahi no sa lugar. Kaginawa in taon tag presko-preskong hangin. So guys, atang tangi guys, Zamboanga, Sibugay. No, so ugmas buntag padipulog ta, then travel mga siguro mga 3 to 4 hours ang biyahe no, from Dipulog to Sibugay. So kita-kita na guys. Hello guys, mahoni no. Ang ato ang ligdaanan adri sa sulod. May dire. Aywan na. Nanay ni mo. Ano imo kong gibira? Ano imo kong gibira? Ha? Wala pang tomato. Oh, tap ko nimo. Ni mo adto nako. Adto nako. Bye-bye. Bye-bye sa tatay. Ano man? Excited ka na maabot dito? Oh, lagi. Gusto na ka maabot dito? Ha? Bye-bye. Muanaan. Hello guys, good morning. Morning. Naapami sa loud karon no. Karong orasa. 12 hours daw ang pag-abot. Taas-taas og biyahe din. 12 hours. No? Together with Juana Maldita. Hi. Shout out. Shout out sa Badlungon. Shout out sa Napakong. Okay guys no, gamay na lang saan sa? Beach? Kita. Wow, Dipolog City. Abot na no. Yeah, pag umandiri Dipolog, biyahe na po para Sibugay, Ipil. Mani ang terminal sa Dipolog ay
pero wapa mahuman. Nindot ang ano nila oh. Bagong bridge nila nga gibuhat. Aywana. Yo, welcome to Dapitan. Dapitan na siya din yan. Merry Christmas. Oh, Merry Christmas. Indot din yung lugar sa Dapitan. I love the pita today. The land of morning. Ano man? Morning pa man. Mao din siya din. Okay guys, no? Mao ni ang lugar sa Dapitan guys. Nindot kay ilang Christmas decor, no? Oh. Ha? Picture ko na. Asa? Ayo na pag-ato. Ay mana. Mana. Ay. Nabot na ka din Dapitan? Dili Ha? Ay dili pwede mo saka. Kay kuha naman decoration naman na siya. Saban man ta. Dili lang ako sila. Mao ni guys no sa among pamilya no. Dira among bagahe dire. Aileen. Ayan. Ay asa ka? Asa ka? Mag-vlog ka? Grabe kanindot ang lugar sa Dapitan guys no. Na diri mga angel o nagturutot. Oh. Wala ni sa Cebu guys. Dinhiri ini sa Dapitan no makita mga nindot nga Christmas decor, mga angel na nagturutot. Oh, yun no. Nindot yung Dapitan guys. Limpyo kayo, way samo, peaceful kayo. Ilang mga Christmas decor. So kita-kita na sa ta guys, padong sa Sibugay Ipil. This is Rizal Shrine. Guys, mao ni siya ang museo ni Jose Rizal sa Dapitan no. Mao ni siya ang Rizal Shrine. Gid kay ko about sa history di Rizal di sa Dapitan no? Pero mao niya mga iba tindog na pagkanindot no? Hey Jan, hi to my vlog. Hi vlog. Barog lang. Mao gini mga turista sa Dapitan no. Mga pilam ni sila guys. Kailangan ko sa artista ni siya ano. Hi Mrs. Hi. Say hi to my vlog. Bato? Josephine Bracken. Kana no? Itinayo ni Rizal ang kubong mao din siya di ay atong kuan ni Rizal. Ha? Mao ni siya han kating picture nga katong pagduaw ni ko ano. Katong kasagsagan sa 1896 no. Dr. Pio Valenzuela
mao na siya giila nga kasapi ng Katipunan. Mao na siya pinadala sa dapitan sa lungsod ng Zamboanga del Norte. Mao na siya gitawag unsa kaya yan? Heart magkurma yang ko ano? Oh, diri mo ba? Ay. Si Josephine Brackett mao ni siya guys no. Dara. Kamo na lay basa no. Medyo ano dito. Bato ng Miritiro. Bato ng Miritiro dito simula ang isulat ni Rizal. Ang pinakamahaba niyang tula sa dapitan ang retiro na tungkol sa kanyang karanasan bilang eksilo. Rock of Me Retiro. Yung batuha, Purmag Heart.